Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 5. Ang mga kaliwat ni Adan. Mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Ang tao gibuhat sa Dios sama kaniya. Gibuhat niya sila nga lalaki ug babae ug gipanalanginan niya sila ug ginganlan niya tao. Sa nagpanuigon na si Adan og 130, natawo ang iyang anak nga lalaki nga liwat kaayo niya ug ginganlan niya Set. Human mataw si Set, nakaabot pa gid si Adan og laing 800 ka tuig ug nakaliwat siya og ubang mga anak. Namatay siya sa panuigong 930. Sa nagpanuigon na si Set og 105, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Enos ug nabuhi pa si Set og laing 870 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 912. Sa 90 na ang panuigon ni Enos, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Canan. Nabuhi pa si Enos og laing 815 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 905. Sa 70 na ang panuigon ni Canan, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Mahalalel ug nabuhi pa si Canan og laing 840 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 910. Sa 65 na ang panuigon ni Mahalalel, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Haran. Si Mahalalel nabuhi paglaing 830 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug unya namatay siya sa panuigong 895. Sa 162 nga panuigon ni Hared, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Enoch ug nabuhi pa siya laing 800 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 962. Sa 65 na ang panuigon ni Enoch, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Metusela. Human mataw si Metusela, si Enoch nagkinabuhi nga matinumanon sa Dios sulod sa laing 300 ka tuig ug nakaliwat siya og ubang mga anak. Iabot ang iyang panuigon og 365. Nagmatinumanon siya sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Unya wala na siya ikita kay gikuha man siya sa Dios. Sa 187 na ang panuigon ni Metusela, nakaliwat siya og lalaki nga si Lamech ug nabuhi pa siya laing 782 ka tuig. Nakaliwat siya og ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 969. Sa 182 na ang panuigon ni Lamech, nakaliwat siya og lalaki ug miingon siya, Ining bataa maoy makahupay kanato sa kapudlay sa atong paghago tungod sa pagtunglo sa Ginoo sa yuta. Usa, ginganlan niya Noe ang bata. Nabuhi pa si Lamech og laing 595 ka tuig ug nakaliwat og ubang mga anak. Kunya, namatay siya sa panuigong 777. Sa kapin na sa 500 ka tuig ang panuigon ni Noe, nakaliwat siya og tulo ka lalaki nga si Sem, si Ham ug si Japhet.